Hello. So, good morning. So, today, karon ang ikaduha ka adlaw sa 2025, January 2. So, padayon ta sa ato ang pagbasa sa pulong sa Ginoo kagahapon. Atong gibasa ang Genesis chapter 1 to chapter 2 verses 1, verse 4, no? Chapter 1 to chapter 2 verse 4. So karon magpadayon na to basa ang Genesis chapter 2 magsugod ta sa verse 5 hangtod atong tan-awon hangtod sa tamahuman. Okay, I think hangtod 24. Okay. So ingon diri, sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan o sa tanang butang sa kalangitan, wala pay mga tanom nga mitubo og mga binhi nga miturok sa yuta, kay wala pa man niya kini paulani og wala pa may tawo nga makauman niini. Apan bisag walay ulan, diha nay tubig nga mitungha gikan sa ilalom sa yuta og mipatubig niini. Wow. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta og nagbuhat siyag tawo gikan niini. Ang tawo gikan sa yuta. Mikuha ang Ginoong Dios og yuta og nagbuhat siyag tawo gikan niini. Gihoypan niya ang buho sa iyang ilong, no? Gihoypan niya ang buho sa ilong sa tawo sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi, og ang tawo nakabaton og kinabuhi. So naana siya sa verse 2. So ang tawo dili jud gikan sa unggoy, no? Ingon diri ang tawo gibuhat sa Dios gikan sa yuta o gihoypan niya ang ilong, no? Sa tawo og gininhawa nga naghatag sa kaniya og kinabuhi, og ang tawo nakabaton og kinabuhi, no? Ingana ka gamhanan ang Ginoo nga nag-umol siya og yuta nya, giporma niya tawo nya, gihoypan niya ang ilong og gininhawa og ang tawo nakabaton og kinabuhi. So dili siya gikan sa unggoy nga sama sa ingon sa theory no ni Charles Darwin. So dili ito siya tinuod. Ang tinuod mao kini nga naa sa pulong sa Ginoo. So padayon ta ingon sa verse 8, unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden sa silangan og gibuhat niya didto ang tawo nga iyang gibutang niya didto ang tawo nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot og mamungag mga bunga nga maayong kanon sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan, no? So subon nato sa verse 9 ingon, gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon sa taliwala sa tanaman, diha ang kahoy nga naghatag og kahibalo ug ang kahoy nga naghatag og ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. So mao na ang nasa sentro sa tanaman. Okay, verse 10. Gikan sa Eden midagayday ang usa ka suba nga maoy gipatubig sa tanaman ug sa nasaylon na kini sa tanaman ang suba na bahin sa upat. Okay. Ang unang suba ginganlag pison og midagayday kini libot sa kayutaan sa Habila. Makaplagan ni ining dapita ang lunsang bulawan, ingon man ang mga bato nga bidelyo og sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba Gihon og midagayday kini
libot sa kayutaan sa cos or cos. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silangan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Unya, gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy magatiman og magbantay niini. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo og sa kahibalo unsay maayo og unsay daotan. Kung mukaon ka niini, ni anang adlaw mamatay ka gayod. So mao na siya ang first nga mando sa Ginoo sa tawo nga iyang gihimo. Kang Adan, no? Wala pag-ingon diri sa pangalan niya, pero ang tawo nga iyang gihimo. Okay, verse 8. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siya kauban og katabang nga angay kaniya. Busa giumol niya kini sa yuta ang tanang mananap og langgam og gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila mauna ang ngalan niini. Busa ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan og ang mga langgam ingon man ang ihalas nga mga mananap. Apan wala siya'y nakit-an nga angay ikauban og katabang. Siya raw, no? Wala siya'y paris. Unya, gipagkatulog sa Ginoong Dios ang tawo og samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og gusok og gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babayi. No, diri gikan ang babae sa gusok sa lalaki, no? Okay. Og gidala niya ang babae ngadto sa lalaki og miingon ang lalaki, ani ara gayod ang sama kanako, bukog gikan sa akong bukog og unod gikan sa akong unod. Mao nang partner sila, no? Ang lalaki og babae. Okay. Babayi ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. So mao na, no, ang babae gikan sa gusok sa lalaki. Okay, 24 verse 24. Tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan og inahan og motipon sa iyang asawa og mausa sila. Silang duha pulos hubo apan wala sila maulaw. Okay, so kini ang verse 25 na ito, 25 sa chapter 22 sa chapter 2 verse 25. Ingon diri, silang duha pulos hubo apan wala sila maulaw. Kini nga time sila pang duha tao, no? Si kaning lalaki og babae, unang tao nga gihimo sa Ginoo. Ug wala pa sila ulaw aning higayuna, no? So akong ipadayon sa chapter 3 sa Genesis, no? Kay mubo naman ang chapter 2. Okay, padayon no nato. Chapter 3 sa Genesis. Okay. So, mao ni ang time nga misupak sa Dios ang tao. So, atong hinumduman nga sa verse 2, wala pa sila ulaw, no? So, sa verse 3, tan-awon nato. Unsay nahitabo. Sa tanang mananap, sa verse 1, sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babaye, gidid-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Istorya ang bitin, no? Okay, mitubag ang babae. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawas sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon og bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. No, wala man gibutang dito sa chapter 2 nga bisan paghikap, no, pero iningon imiingon ang babae nga bisan paghikap ni anang kahuya. Well, yan nadungagan niya ang istorya sa Ginoo, no. Okay, so padayon ta. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo.
Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod man gud siya nga kun mukaon kamo niini maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. So kuan sila sa gitrick sila sa bitin, no? Okay, so verse 6, sa pagkakita sa babay nga ang maong kahoy maanindot kaayo og laming kanon ang bunga ang bunga niini og makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyag bunga og mikaon og gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana og mikaon usab siya. Mao na niyang nahitabo, no? Kay naatik sila sa bitin, so ningkuha siyag pagkaon. Gikuha siyag prutas, no? Sa gidili gikan sa gidili sa Dios para kaunon nila. Okay, verse 7. Pagkahuman gayud nilag kaon, naabli ilang salabutan og nakakita sila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igira aron itabon sa ilang lawas. Okay, so itong remember no nga kaganina ingon sa chapter 2 verse 25, sila pulos hubo apan wala sila maulaw. Kay kung sila nikaw nato sa kahoy nga gidili sa Ginoo, kanang kahoy nga dunay kahibalo sa maayo og dautan. Ug sa dihang nalingla sila sa bitin sa chapter 3 nga ningkaon sila og bunga. So ingon di ba ingon sa Ginoo nga kanang the moment nga mukaon mo ni anang adlaw mamatay gayud kamo, mamatay kagayud, no? So kining pag disobey nila nga ningkaon sila sa bunga, wala sila namatay physically, wala sila namatay physically, pero naabli ang ilang salabutan ni murabag unsay tawag ana kanang nana sila'y malisya, no? Ang ilang malisya ba, namatay ang ilang pagka-inosente, no? Kay bis nga wala to sila'y ulaw, karon maulaw na sila, maong naghimo silang tapis gikan sa dahon aron nga matabunan ang ilahang pagkahubo, kay naablihan ang ilahang murabag konsensya tawag, no? So naablihan ang ilang salabutan, so mo na nga nabati nila nga nana sila ulaw karon, imbis nga wato sila ulaw kay wala sila kanang malisya ba, pero kay nag-disobey man sila pagkaon nila, wala sila namatay physically pero na wala ang ilahang pagka-inosente, no? Mao to ang namatay murag ana, no? So nawala ang ilang pagka-inosente. So verse 8 ningon diri, pagsalop na sa adlaw nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan, kay naulaw naman sila, no? So nanago sila para di makitaan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios, hain ka ba, no? Ingon ang Ginoo, hain ka ba, dili niyo siya pasabot nga wala kabalo ang Ginoo, kay remember nga ang Ginoo kanang all-knowing siya, kabalo siya sa tanang mga panghitabot, kabalo siya, walay malilong sa iya. Pero kini ingon siya, hain ka ba, murag gikuan sa Ginoo ba no nga even though kabalo siya kung asa sila nanago, asa sila kay may matago sa Ginoo, pero ang iyang ipaabot kang Adan nga concern gihapon ang Ginoo sa iya, nagyapoy love ang Ginoo sa iya ba para muduol siya sa Ginoo, no? So lami kayo kay wala ba siya gikuan din sa Ginoo, wala ba sila sa likway, no? Na pagpangita ang Ginoo sa ila, hindi pangita para ma-feel nila nga importante sila. Okay, verse 10, ang lalaki mitubag, nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman og giabot ako kahadlok og mitago ako kay hubo man ako, no? So naas na siya kahadlok karon, mao mitago siya kay hubo man siya, no? So ang sala aduna gayoy kanang consequence, no? Sahay na mananay kahadlok siya.
Unya naulaw na siya, no? Okay, so verse 11. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? No? Ang lalaki mitubag, ang babayi nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi, nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag, giilad ako sa bitin busa mikaon ako niini. So padayon ta sa verse 14. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka. Ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan. Ug magkaon ka nag-uabog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Verse 15. Himuon kong magkaaway ikaw ug ang babayi. Ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmokon niya ang imong ulo ug paakon mo usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babayi, dungagan ko ang imong kalisdanan, inig panamkon mo ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo. Apan bisan pa niini mangandoy ka gihapon sa imong bana ug siya'y maoy magbuot kanimo. Unya miingon siya sa lalaki, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, na mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una pa kini muhatag og igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit og mga sagbot alang kanimo. Og magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot og maghago pag-ayo. Una pa muhatag kanimog abot ang yuta. Hangtod mo balik ka sa yuta nga imong gigikanan. So naanay paghago nga naad imbes nga magdumala siya sa mga kuan sa Ginoo, gihatag adunay nga walay kanabang walay pagpasingot bitaw. Diri before siya makakaon, kailangan pa siya magkayod pag-ayo. No? So ingon diri, gihimo ka gikan sa yuta o sa yuta ka mo pauli. Di ba? So mao na nga ang tawon nun nanay ka ng physical nga kamatayon. So verse 20 ingon diri, ginganlan sa lalaki ang iyang asawa og Eva. Kay siya man ang inahan sa tanang mga tao. Og nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan og kang Eva og mga sapot nga panit sa mga mananap o gibistihan niya sila. So, gibistihan sa Ginoo sila. Kaya na naman sila ko ng Malaysia, no? So, imbis nga dahon ang tao nag-effort sila himo sila og kuan kanang dahon. So ang Ginoo gitagaan sila og kanang sapot nga binuhat gikan sa panit sa hayop, no? Kay mananap o gibistihan gikan sa mananap or hayop, no? Gibistihan sila. So kung atong makuha na siya kanang kalahian gikan sa hayop, no, dili gikan sa tanom. Okay, so padayon ta sa verse 22. Unya miingon ang Ginoong Dios, karon ang tawo nahisama na kanato og nahibalo na siya unsay maayo og unsay daotan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya
pabiling buhi hangtod sa kahangturan. Ya kay kuha naman siya, anang Malaysiano, nag-disobey man siya, so dili na siya kay dili gusto ang Ginoo nga mabuhi siya hangtod sa kahangturan kay unsaon na lang, no. Okay, sa verse 23, busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tao gikan sa tanaman sa Eden o gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tao o gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden og mga kirubin og usa ka espada nga nagdilaab og nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. So gibutangan na gid noon sa Ginoo og kanang guard ang katong middle nga katong nasa tunga nga kahoy nga giingan sa Ginoo nga kanang kahoy nga naghatag og kinabuhi, no, kay aron dili makaadto sila adan og iba. Og usa pa atong nakita nga giabog na sila sa Ginoo dito sa Eden, gipagawas na noon sila, no, unya gipaugma dito sila sa yuta. Hallelujah. Okay, so salamat kaayo sa inyong pagpadayon sa pagtan-aw. Og I hope nga sa atong pagbasa binisaya man gyud ni, no. Usahay maglisod ko og kanang sulti kay murag laglom kay ang Bisaya, pero paningkamutan nato nga ato ang kanang mabasa og tarong aron masabtan pud nato, no. Kay lami gyud ang kanang ato ang masabtan ang pulong sa Ginoo or madunggan nato kay ingon ang pulong sa Ginoo nga ang atong pagtuo ma-cultivate siya pinaagi sa atong pagdungog sa pulong sa Dios. So God bless you and I hope to see you for the next day ahead. God bless you.